Let's bow our head. Let us pray. Langitong amahan, nakuha mong pasalamat nga kami nagdungog na sa mga balaan ng mga pulong. Nga diin ang mga pulong nga masulod sa mga kasing-kasing o magbuhat kami og maayo hangtod sa imong ikaduhang pagdaya. Amahan, tagay kami gigong kusog, mga kadasi, aron kami makabalik og mga adlaw aron pagsimba o pag-alagad kanimo. Sa among pagbulag-bulag ang mga napunta nga imong ipunta ang balaang manununda nga magabantay ka namo, magagiya ka namo o sa mga pag-uli namo sa balay aron kami luwas o walay mga kulian nga among masugatan. Kini ka na namong gilauman o gisalig ni tanan ni Jesus. Amen. Happy Sabbath, everyone.